Mayong buntag mga kaigsunan. Sa makausan ng Sabat na sang gipasalamatan ang atong Diyos na makagaw sa matanan. Matuwa sa langit. Kay naghatag pa siya kato o panahon. Hindi kita makamatapan niya tapos kabuntagan. Siya hatag kato o panabang samtang kita nagkapahulay sa gabi. Nagkapadala siya sa iyang mga balaan, manunda, kanunay, nagabantay ka na. Kung yung kabuntagon, dako atong kalipay o pasalamat na. Kaya pa kita nahikmata kabuntagon. Adlaw nga Martes, petsa 24 sa Marso. Petsa 4 sa Marso isuot. Nagdali kita matapos sa Marso, no? So, petsa 4 pa sa Marso. Adlaw nga Martes. Ngayon sa kita sa itong pagpamalandong ni Taknas, kabuntagon. Samtang kita nga nagkapaabot sa iyang kaduha nga pagbalik dinis kalibutan, kaduha nga pag-anis kalibutan. Ano yung mga pulong nga iyang gibihin dinis kalibutan nga nasa balaan kasulatan, itawag ang Biblia. Diyan mo kini itong basahon o pamalandongan kita magihan sa unsa pa nga atong pamahaton samtang kita nagkapaabot sa ikaduha niya nga pag-ani. Dili sa Pinadayag Kapitulo 12. Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 12. Kapitulo 12 versikulo 12 nagyon diri. Tawad nini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo nini apan alawat kamo o yuta o dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot sanglit nasayod man siya nga hangobo na lamang ang iyang panahon. Sa malas ng mabasa, naging rin tawad nini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo nini apan alaot ang yuta. Ano man, tungod kay nahilusad ang yawa din o labihan niyang kapungot. Tungod kay nasayod siya nga doon na iyang pala. So ang iyang gihimo, iyang gipang ilad ang mga tao binis kalibutan. No? Iyang gihimo ang tanan gyud yung mga pamaagi aron makapanabla siya tungod kay kining impierno nga atong na dunggan dili man yun para sa tao, para kini sa yawa o sa uban niyang mga sakop ng mga manununda. Pero ang yawa kapanabla gusto siya nga doon na po iyang makuyog nga tao dito sa linaw nga kalayo. Naging mo siya mga pamagi aron kita dili makaangkon yan ang kinabuhi walay katapusan. Ito ba nga mahuna-huna igsoon nga si Ginoong Hesus miyani sa kalibutan aron sa pagtubos sa atong mga sala. Nagpalangsang siya sa krus aron na kita maluwas sa atong luho. O pinaagi kaniya kita makaangkon ang kinabuhi walay katapusan. Iya kining gihimo igsoon aron kitang tanan dili malaglag o kung dili makabaton o kinabuhi walay katapusan. Apan ang yawa naning kamot siya nga dili kita makaangkon ini. Naghimo siya og mga daghan kayo nga mga pamaagi paglinglah kanato aron kita malinglah. No?
Nagyo lang Ginoo nga kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo nga akong mga sugo sa malas to mabasa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan nga akong mga sugo mo kini ang pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaan nga kasulatan. Pero ang Yawa maning kamot siya nga dili kita makahimo nini. Yang mga pamaagi nga nayon siya nga wala na napulo ka sugo kay gipapas na lang ni Kristo samtang siya na nagpamatay sa krus. Ano iyang pamaagi no? Lipat-lipat dili kita palipat isuon sa Yawa ang dili kita mayoban dito sa linaw nga kalaya. Mayong buntag o ang Diyos dalaygon sa walay katapusan din. Ano na kita nagtagaan niya o mga pagpamalandong uban sa pulong sa Diyos nga nasulat sa balaan kasulatan. Kadin ato kining mabasa o atong mapatalinghogan samtang kita nagapaabot sa nga ikaduha nga pagbalik. Mayong buntag o dalaygon ang Diyos sa walay katapusan.